sige migtabi na mao to nga katong tanan ako mga gipang research nga approve po din mabasa pud sa Biblia mo to. Pag uli na ko Davao, nagpa Bible study ko dayon. Nagpabautismo dayon. Mao na siya no. Unay nakadindot sa Seventh Adventist Church kay dili sa ingon nga bautismuhan dayon nimo. Wa pa gani dili pareha sa imong sa Romano Katoliko sa gigikanan nimo ka simbahan nga bisag bata pa bautismuhan na. Wa pa to ka wa pa kabalo unsay maayo unsay dili gibautismuhan na. So dili sa ato bautismuhan ka kung nakabalo na ka sa sala unsay dili. Kay ang pulos mo sa bautismo god paghugas siya sa sala. Nya unsaon man nimo pag hugas sa sala, wa ka kabalo nga sala dayto kay way nagsulti sa imo. Dahil na bata pa kayo ka. Yung nya gibautismuhan na ka kung ang Adventist magbautismo og bata, nya wa kabalo ang bata nga ni kadakuan na wa kabalo nga kanang bawal ning karimbaboy. Kaunon yang karimbaboy nya wa sa kabalo nga bawal, humana sa bautismo. Unay naka advantage sa Seventh Adventist kay kanang tudluan kadaan ba? Kay mao mo giyon sa Biblia god sa Mateo 20:28 nga kanang tudluan gyud daan ba, no? Kay gisugo man sa Ginoo gyud. Naa man gyud na nato sa mabasa sa Biblia na kanang bago mo magbautismo, tudluan sa Ginoo daan. Tudloi tanan sa akong mga sugo, nga bautismohan ninyo. Bautismo ganang kuan ba? Puya ba? Kana yung hamtong kanang balo na sa mayig sa daw. Kanang hamtong na gyud ang imong bautismohan. Munay nakanindot sa Seventh Adventist. Nga doon na tayo proseso sa pagbautismo. Unya karon kanang yung magyong kanang nahibalaan no kay mo naa naman yung kadiri sa Seventh Adventist kanang sa Katoliko pagka unsa may kanang kalahian sa pagsimba sa Katoliko ug sa pagsimba sa Seventh Adventist. Sa nakuha na ko dito pa ko kuan. Kuan na po, nagsimba na po. Isa ka oras. Gawas na ko din. Pwede na din ko mo laag. Mo inom na ko. Pwede na ko mag-unsa akong buhaton. Wala na mo. Pag abot na ko diri sa Seventh Day Adventist, nakita na ko nga kuan po, tibok adlaw gyud siya nga as in sugod pagka alas 6 sa Biyernes, padulong sa alas 6 yun sa Sabado. Sunset to sunset gyud. Sunset to sunset. Muna nakanindot sa Seventh Adventist kay kanang makita gyud nimo ba nga naa gyud ang sugo sa Ginoo dire. Kay isa mo gyud ka adlaw ang pagsimba. Mo gyud naa sa Biblia gyud sunset to sunset. Leviticus chapter 23 verse 31 to 32. Sunset to sunset gyud ang pagsimba nato sa Ginoo. Unya karon mo to nga dito sa Katoliko pwede ra isa ka oras, 2 ka oras kay wala may sugo ang Domingo. Depende ra man kung unsay ingon sa pare, unsay ingon sa pastor nga atong oras, atong simba sa pagsimba nato 3 ka oras ra, 1 ka oras. Kay wala may basihan sa Biblia nga isa gyud mo kadlaw magsimba sa Ginoo. Kay di ba ni ana ang Ginoo? Sa ato ana man tay basihan kay ni ana man ang Ginoo nga pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Unom ka adlaw apan sa ikapitong adlaw ayaw kamo pagtrabaho. Sa ato pa isa ka adlaw. Kay kung dili ba matibuok ang isa ka adlaw kung hapdi lang ana di ba siya matibuok dili siya matawag bisa ka adlaw. Nya kini ana man apan ang ikapitong adlaw ayaw kamo pagtrabaho. Pagsimba kamo. No, Deuteronomy 16:8 ingon ang Ginoo nga ayaw ko pagtrabaho sa ikapitong adlaw panimba kamo sumala sa gisugo sa Ginoo. Manimba gyud ta. Nya kay naa ra bay uban nga moingon nga kanang kuan pahulay ra man na pwede ra man ta matulog sa balay kay wala may pagsimba wala man tay mabasa nga nagsugo ang Ginoo nga manimba ta. Pahulay ra man. Pahulay ka mo sa ikapitong adlaw pero wa sila kabalo. Spiritual nga pahulay. Pero wa sila kabalo nga dunay mabasa. Deuteronomy 16:8 ingon ang Ginoo nga ayaw kamo pagtrabaho sa ikapitong adlaw. Panimba kamo sumala sa gisugo. Klaro kaayo panimba kamo sumala sa gisugo sa Ginoo kaninyo. Nya kini po atong pagsimba dinhi sa kanang yuta practice lang po ni nato. Kay dito sa langit ang pagsimba adlaw Sabado man po dito. Mabasa man nato na sa Biblia gyapon. Muna ang Seventh Day Adventist naa gyud ang pagtulunan sa Biblia. Puro man mabasa. O ingon ko nga kanang ang pagsimba nato sa langit Sabado gyapon ama mabasa sa Biblia. Isaiah 66 bersikulo 22 hangtod sa 23. Nag-iyon ang Ginoo dito ang tanang tawo mosimba kanako. Matag adlaw igpapahulay, matag adlaw Sabado ang tanang tawo mosimba kanako. Tanang tawo, walay pili.
So karon kung nagpractice ka dinhi sa yuta og adlang Domingo, unsaon man nimo dito sa Masaag kuan? O masaag ka. Kay Sabado man dito anak ko, Domingo man ko gasimba to sa yuta kanang Sabado man dito. Amo may naa sa Biblia. Dili jud ka pwede dito kay Sabado man dito. Mao na ano ato ang nakanindot gyud sa 70 Adventist kay ang mga pagtulon-an ba naa gyud siya sa kanang banal na kasulatan. Munay nakanindot sa ato Unya kanang kay lisod man kay pre nang kuan. Mag-training kag sundalo. Training kag sundalo. Muhatag tag illustration para masabtan sa atong mga viewers. Mag-training ka og kanang sundalo. Unya ang imuhang kanang trabaho ang imong trabaho kay wala ka nang training armas ba namanday ka unya pag adto nimo to sa girahan kay wa magkakabalo unsa ang pagbala unsa ang pagkablit sa pusil kay lahi gud mo gi-train pag adto nimo dito di kakabalo mo muhapa di kakabalo mo likay pag adto nimo dito sa girahan magtindog ra ka dito asa maglangsang malteryo ad di ka balo patay ka dito mo po na sa atong pagpangalagad sa Ginoo kung unsay gisugo sa Ginoo nga i-practice nato diri sa yuta ato nang i-practice no kay Sabado man ang sugo sa Ginoo Sabado butang Sabado man dito sa langit mo na ato ang kanang naka-advantage ato unya karon unsa pagyoy kanang mga kalahian sa Katoliko ug sa Seventh Adventist nga imuhang na experience mahitungod sa mga pagsuot diri ta sa mga sa pagsuot diri ba sa nakita na ko sa Seventh-day Adventist Church nga sa mga pagsuot labi na sa babayi na stricto jud mag sayal jud sila basta magsigba na dere kita ko na ko Sabado mag-polo sila no mga lalaki long sleeve no mga formal jud formal gyud kay formal man gani tag presidente atong utubangon unsa pag atong hari sa mga hari Ginoo sa mga Ginoo Dios pinakalabang Dios formal gyud anang presidente ra unsa pag atong kantunay atong atubangon kay atong giadto anang simbahan Ginoo ba atong giadto dinha munay nakanindot sa ato kay gitudloan gyud unsa nato pag formal sa pagpanamit wala tay mga lahas wala tay kwintas kay dili man na siya kanang kuan gibawal man na sa Ginoo nagyapon nato na mabasa sa Biblia Isaias para masabtan sa atong mga viewers ato na ipanghatag ang mga bersikulo sa ilaha Isaias 3:16 hangtod sa 21 no ang gasuot sa mga alahas upawan sa Ginoo nigbalik niya pero kung imo nang hubuon imo nang tangtangon malibre ka pero kung dili matuman gyud ang giingon sa Biblia kay ang Ginoo mutuman man gyud siya ang gisulti munay nakanindot sa Seventh Adventist kay tanan nato nga mga doktrina mga pagtulon-an naa gyud sa Biblia about sa na may mga option karon dili mo tuo sa cross nya kita kay gatuo man ta sa cross kay naa man na sa Biblia ang cross unang Korinto 1:18 naa man na siya muna munay nakanindot sa ato unya karon kanang katong imong giyon ganina ato tong balikan katong sa Katoliko okay na kayo sa Katoliko mahuman sa asa na mulakaw matog bulangan matog sabungan matog diskuhan matog inuman okay na kayo magubog-hubog dito magsugal-sugal okay na wala problema larga tanan ya karon wala man sila ay wala man na namo sugua nga human naman tagsimba pwede na mo dito mo manugal pwede na mo dito manigarilyo mag-inom pwede na mo musulod og diskuhan kay kasagaran ba sa pista mo naabay gyud disko o kanang pista unya buyo lagi guwa lang suguan karon ang pangutana wa man na inyo suguan inyong mga membro ana bitaw sa pagbuhat ana pero ang pangutana gibawalan ba ninyo diha naman sila makuan gibawalan ba ninyo kay kung inyo nang gibawalan dili na buhat og inyong ana kay katawhan man ta sa Ginoo dili ta mosulod na anang mga inyong ana muna sa 70 Adventist kay katawhan man sa Ginoo gitudloan gyud nga di mo mosulod anang mga diskuhan anang mga kahilayan tanan mga kahilayan nga iya sa kalibutan di gyud nato nasudlan kay katawhan man ta sa Ginoo langit man atong atuan dili man dito sa impierno kung atong impierno musud ka atong mga kahilayan munay ginaingon sa wali sa usa ka pastor nga ako ang amigo kayo nga kanang kung imong gisudlan ang isa sudli na lang tanan itabla mo na yan pero kung gusto ka matog langit abya ipud tanan nindot kay ang mensahe muna siya nga nakanindot unya karon sa pagsulod nimo sa 70 Adventist kanang kumusta man ang imuhang kanang pagkinabuhi nga dako bag kausaban lahi ra ba sa Katoliko pa ka o sa kuan
dako sa kausaban sa ako labi na sa ato labi na sa spiritual kay dire dili lang kay ka maglingkod kanang gusto jud sa English nga ikaw jud mismo makabalo jud ka sa Biblia. Gi-encourage jud ang mga katawhan sa Ginoo nga magtuon jud sa Biblia dili lang kay paminaw paminaw lang